Natong sudan sa pamahaw guys. Nagsalad mig puso. Salad good may pagpako. Ano kayo? Pamahaw na ta guys. Iba ka na may tuyo. Hindi ka po sa ako. Ipato nga oroy. Ito po po. Oo. Po sa ako. Hindi ka na tuyo. Hindi na tuyo. Hi guys, maayong hapon. Nanapunta din sa atong garden guys. Nakoy kuan oh. Itanong. May karabansos ani guys. Coba ka ni. Karabansos, batong. Kaya batong may ako yung nagtanong guys. Ay! Ako nakadala ukuan ba eh. May hawan na ni. Oh! Kita dia. Silhig daw, silhig. Kaning batong mo pila.
Lusukan guys, tagtulok buk. Itong ibutang. Ako sa pilion guys kay itampo ko magalikanan. Batong ni guys. Tulok ako katong ihulog. Parang sure gid niya na mabuhi. Gamay ra di guys. Sana ito. Nagsubra akong kuan. Bangag. Yan na rin yung batong. May pito, wala yung panuman. Wala naman dito. Ada okra guys, atin lang itiwas na nagtanong.
okra guys. Uy. Okra na pala ito sunod guys. May talong ato pa ng lukungon. Sinilya pa ng talong guys. O pitsay. Okra na ni guys. Pagtula ito yung butang guys.
Tanom na ang kuan guys. Kanang karabansos. Dito ni paubos. May karabansos na anong kabuok. Hindi. Walo. Walo ka karabansos guys. Dawara ka kuan atong kuan guys. Ay tulo. Tulo ra ka bangag duduha man. Ay. Nalag mabuhi na ba eh? Mura na itong karabansos. Apat ka bangag ang karabansos. Nabakante niyo. Kaya wala na ikuan. Para. Manatagtanom na na guys. Ano itong natanong karon. Doon na yung talong gamay. Ugma ko na ni Isimilia. Talong daw pitsay. Ugma na po ni guys. Kaulan na guys. Mamuklas pa po sa ilabhan. Ugma na natukanan. Harugan basta manurok na. Nakatanom na tada na guys. Batong o karabansos. Wa sayo kana na pud atong kumbatihon. Pag nay mahawan tanuman. Ugma na pud na. Manatag tanom guys no. So daghang kayong salamat sa inyong tanan-tanan, sa inyong suporta, sa inyong hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat sa tanan guys. Ug shout out sa tanan, Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, Ate from California, Ma'am from Norway. Salamat kay sa inyong tanan from USA. Daghan kayong salamat. Sir Jerwin Vic, shout out sa inyong tanan guys. Ug Ma'am Army Cepeda, Sis Ewan at Timar, Ma'am SM, daghang kayong salamat sa tanan-tanan. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Shout out sa inyong tanan. Ug sa tanan-tanan nga wala na ko nanganli, daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Shout out sa tanan guys. Bye.